Once gani nga mutuo ka og naapay laing swerte, naapay laing source of blessing outside God, lahi na. Number 1, kining occult contamination. Daghan nato Katoliko. Catholic by name, not by heart. Mingon gani kag occult contamination. Catholic, pero ang atong mga practices is pagan. Napatay mga pagano nga practices ba? Gasuot og hapak, no? Liminister dito sa office di ka makatuo ba? Liminister na yawaan. Nganong nayawaan man? Dako krusipiho, dako pog habak. Kay ug mukagar kuno si Kristo na ay reserba. Nalain pa, liminister gihapon, sikig pakalawat, pero ang iyang necklace kana bitawng mga lucky charms, kanang mga crystals, mga magnets, kana pong mga quantum necklace, kay suyupon ko ng mga positive energy. Mauna, occult contamination. Sa lain pa, katong mga kinaraan, maghalad-halad ka ng inyong bahay, nganong ma-infested, nganong naka-experience og harassment, financial difficulties, o mga health problem. Kay kanang inyong balay, pagtukod ana, ngadto kag albularyo, imong gipatan-aw ang area, musugot ba ning namuzo aning magtukod og bahay. Unya ang nahitabo, pag tarok sa mga haligi, naay mga lana, naay mga gipanglubong diha, gaihaw og manok, inighiwa sa liog sa manok, iitsa man to dito, kay aron ang dugo mo sprinkle sa area, mo spread. Then, human ang balay, naay mga daghang mga ritual, padugo diha sa mga haligi. Unsa may giingon diha sa 1 Corinto 10:20. Ang tanan nga mga halad nga gihimo sa paganong halaran, gihalad ngadto sa mga yawa ug dili sa Dios. Mao day na nga bisag gipublisingan nimo ang imong balay og obispo, bisag pila pa ka pare ang mo blessing ana, kung imo nang gipaduguan, magpabilin siyang infested kaysa sinugdan pagtukod pa lang sa balay, imo naman siyang gi-offer sa yawa. Mao na nga aron ma-break ang consecration, kinahanglan dili ordinaryong blessing ang himuon. Prayer of deliverance, then isunod ang house blessing. Mao na himuon. Ya mo kumpisal ang mga tagkuan sa balay. Mao na himuon ana. Mao na kay mga pungsoy kanang iring nga gangana-ngana na Santo Niñong green, mga baki nga gaumum og sinsilyo. Pampaswerte lagi. Kung tinuod na nga makapadato, makaswerte, nganong gibaligya pa mana? No, di na tanala ihatag aron sila ray madato. No, ano ibaligya pa mana? No, nga sa ato pa di ay, once gani nga mutuo ka og naapay laing swerte, naapay laing source of blessing outside God, lahi na. Kay duha ra man kaging harian. Ang gingharian sa Dios o ang gingharian sa kangit-ngit. Mao na siya. Next,